Buhaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagruso o gamhanan ka nga Diyos, ikaw ang kagahapon, nalulog sa walay katapusan. Nga nagpamuhat sa among taliwanag. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan ug lauman. Walay butang nga malusot diha sa imong mga kamot. Nagpadayag ka sa imong dahon. O Jesus, kaluy iko ug higapa, kinilawas na nilakalan ug kaayuhan mo. Mabungaong kagabihon mga igsoon. Shout out watching from Jeddah, Saudi Arabia, Sister Aimee Mabasa. I-share sa nako igsoon.
Maayong gabi, Pastor. Watching from Jensan. Sister Joy Pedro Escobedo. Done sharing mga igsoon. Shout out. Pasensya na delay itong live mga igsoon kay nang gawas ni. Kunya dito mi nangaon sa gawas mga igsoon. Kay gilibre ko sa kong asawa. Gilibre ko na mo lab. Naingon ang mga asawa nga. Ato tas gawas labda mangaon kay Father's Day maron. Bitaw, praise God and pasensya na late ta. Dili man na importante ng malate. Ang importante soon nga before ta mo matulog, before ta mo pahulay, mamalandong tas pulong sa Ginoo. Amen. Kumusta mga igsoon? Kumusta ang adlaw ninyo karon? Og as always igsoon, I always pray nga nagid mo diha kanunay sa maayong kahimtang, maayong panglawas og duol sa Ginoo. Uhaw kanunay sa presensya ni Lord. Amen. Kay sayang manigsoon nga kanami tong mayo tong kahimtang watay problema pero layo tas Ginoo. Nindot yun ang kuan ba? Complete package without mayo tong kahimtang nya mayong panglawas dool sa tas Ginoo. Amen. Shout out, this time we have 94 viewers. Ako din shout out ang almost 158,000 followers of Mabungahong Kristokanon. Og thank you so much ato ang mga subscribers, especially katong ato mga subscribers sa ato ang YouTube channel, okay? Mabungahong Kristokanon gyapon ang link na sa caption. Ini-click ninyo dalon mo sa atong YouTube channel igsoon. Mas dali ra dito makita na tong mga wali. Okay? And akong i-shout out ang tanang mga OFW like this. Sister Iris Joy Portugalesa from asam ni siya nagtanaw. Dili din ni mao ang OFW. Tolis babaw. Sorry sister, watching from KSA. Mamalin Mikay Prince. Okay. Happy Father's Day Pastor og sa akong bana. Okay. From Sister Amy Bella. Okay. Thank you. Thank you, Ikson. Thank you. And anyway, Happy Father's Day sa tanang mga kapulisan nga mga amahan diya. Okay? Happy Father's Day ako mga higala, mga classmates nga mga kapulisan, mga hippie. Happy Father's Day. Padayon ta nga mahimong maayong ehemplo nga amahan. Kay kita may gitanaw sa atong mga anak. Kung unsay nakita nila nato, ilang sundon. Gi-idol ko ta nila. Bitaw. Happy Father's Day no tanan mga papa nga kapulisan, ako mga classmate diha nga police. And ang mga nasa Armed Forces of the Philippines, mga military nga mga papa, no? O sa mga papa nga mga OFW nga grabe ang sakripisyo para sa pamilya. Salute. Happy Father's Day. Tanan-tanan og sa mga amahan nga naa sa prisuhan karon. Okay? Happy Father's Day gihapon. Maglipay ta igsoon, no? Maglipay ta. Okay? Naipaglaom sa Ginoo. And sa mga security guard nga amahan, Happy Father's Day as well. Mga naa sa bumbero, mga Bureau of Fire Protection, Happy Father's Day. Tanan-tanan nga mga papa sa tibuok kalibutan, Happy Father's Day. I pray that we as a father, kita nga mga amahan igsoon, mahimot ang good examples itong mga anak. And of course, mahimot ang loving father or loving husband sa atong wife. And dili na to ibaylo atong asawa, okay? Atong higugmaon atong asawa. And then mahimong tang good example as a father sa atong mga silingan ug sa uban nga mga amahan. Amen. So shout out tanang mga followers, viewers, subscribers, thank you kaayo. And shout out sa nato Ikson ang mga bashers nato, no? Basin day na nagpahipi ba kay di na mangundang sila Ikson, pero gamay naman nun sila mga bashers Ikson. Bugat ra ba kayo?
Nya makahibalo na sila nako nga wala day ko nandaot og relihiyon. O mahadlok mawara ba kalit? Makabalo sila nga naday koy nagsige day og walig mga pulis, no ana nga daghang pa mga amigo nga mga kapulisan, mga abogado. Mawaw kalit madlok man day wa man ko manghilabot ako ning respeto ko sa tanang relihiyon. No? Wa ko'y giligsan. No? Yang uban kay nga na baso ayaw ko gipariha kay daghan ko amigo pare. Ako bitaw silang gisindan sa picture na mong Father Darwin nga nag-uban mi sa usa ka event kay ning respeto ko. Wala ko ning mention diri og sakit nga istorya og di maayo nga istorya sa mga pari, mga reliyon wala. It's all about Jesus Christ. Amen. Una. Na ila lang ko ma-misinterpret ba ila hapon na pero mao lagi. So shout outs ta ng mga bashers diha ang Dios magapanalangin gyapon ninyo. Okay? So anyway, mga brad na ko diha long live kanunay brad. Uban sa grasya sa Ginoo. Nay uban mga new followers na to nga wala pa gyud makasabot bitaw. Usahay nga magsulob kog FS mga brad nang pwede kang FS dire. Hinatag ninyo, no? Usahay dili sila kasabot dili na daw ko dapat magsulob na. Wa sila kay bawo nga naa koy ministry sa mga akro, no? Usa ko sa nagiya sa mga akro igsoon nga kato bitaw naa sa mali nga landas, no? Ako ning giya nila nya daghan mi. So napo koy mga daghang mga amigo nga akro nga mga napastor na karon, mga gikan sa prisuhan nya gibag-o na sa Ginoo, wala gibag-o sa relihiyon, no? Ginoo nagbag-o. So kami ang among gihimo as yes, member of that fraternity, amo silang gigiyahan, no? Mabitaw to nga pagsulod nako sa shout out ay Lumbia City Jail. Daghang kay mga akro dito nga nangalagad sa Ginoo, nakahilak jud kog maayo, no? Nya mas nadasik pud sila nga nakabalo siya nga sila nga nay pastor nga akro ana bitaw mas open sila ning duol sila nako ba no mao na nga hinaon ako mga gisabot ang uban wala kabalo sa ako ang mission ministry ba no. So dili lang ta mohukom sa usa kay tao ra man ta, no? Praise God. Himbugnaw na. Shout out Sister Joanne, thank you. Bitonio Galaneda. Regards ko sa imong manghod. Brother, bato nimo si Ralph ba to? O si Brother Ryan, anaan ang tanaw na ron taon. Praise God. Good evening, Pastor, watching from Inabanga with Pastor Mario. Ay! Regards ko ni Pastor. Last time, katungkuan, Pastora ba ni? Or Sister. Kato bitong giheld ila ni dito giheld ba to? Nalaos ba to lab? Ila Pastor Mario. Tung di bitaw kuan murag nalaos ba to dito wala mi ato ka-attend kay naay event sad no. Kani laging busy kay tapos pangginoo ra pud ba. So shout out Pastor Mario Pakibot. God bless. Okay? Sakto ba ko Mario Pakibot? Sin taka-taka lang ko ni murag mao man akong ibawaan gud. Aw lagi sakto lagi. And kids are watching this time. God bless. Shout out Pastor James from Talisay Puok. Okay. So Puok Talisay, kato ba ning Conrad, Living Water Christian Fellowship? So akong shout out ang mga brad diha sa Living Water Christian Fellowship nga daghan kay gikan sa bahay ni Kuya, no, mga kriminal sa una ba. Unya karon gibag-o na sa Ginoo, no? Shout out daw regards ko brad ni Pastora shout out Pastora Ninette, okay? Gimingaw na sad ko ninyo pero naa mo sa akong prayer inampuay lang ta ninyo mga igsoon, okay? So, manaman sila kong shoutout tanan, no? Ako lang gi-generalize kay mulaom ng gabi ba, no? Mga kapulisan, mga sir, okay? O ako lang especially mention na rin amuang station kay naam ko dire. Clarin Police Station, okay? Unya, congratulations sa mga naam to yung mga bagong nadakpan, mga achievement. Proud kay ko. As their PNP life coach dire sa Clarin, proud kay ko sa mga ubos nga lagad sa Ginoo mga kapulisan, no? Shout out Clarin Police Station kinsa may nag-duty diha. May gabi pastor. Kumbati na po. Kumbati da kanunay bro para sa kamayaan sa Ginoo. Gimingaw jud ko ninyo ba, no? So namo sa mga pag-ampo atong mga follower sa CDO sa Cagayan labi na katong mga nagbisita na ko dito sa Carmen Billarin Street in front of St. Mary's Academy. Salamat kayo, no? Salamat kayo nya nalipay sad ko gikalipay na ko nga naka-release ko og prayer ninyo og dili lang kadto no everyday naamo sa akong prayer mga followers. Brad, shout out from AKP New Brunswick chapter. Asa na brother? Sa gawas? Shout out daw no AKP mga brad nako sa New Brunswick chapter from brother JM Mondelo. Okay, God bless.
Long live, brother. Long live, uban sa grasya sa Ginoo. Okay? Ato ipataas nga sa Ginoo para long live jud kaayo. No? Tanan, and sa pagyud. No? Na-shout out na ba ako tanan? Tanan nga mga new followers, welcome kayo mo nga page. No? Wala ta nag-isa og relihiyon. Canada. Okay, thank you, brother. No? Chapter na to na the brad sa Canada. Okay, so shout out no from Canada. Mga brad na to, mga brad na ko sa AKP, mga igsoon nga nasa Canada nga chapter. Shout out, long live kanunay, brad. Thank you, brother. Dagan man, pasensya na paspas. JM Mondilo. Okay. So, ako din shout out sa ang singa na to katong sa Leyte nga nagpa-shout out sa Bethel Christian Fellowship, if I'm not mistaken. Shout out, okay? Shout out pastor from nakuan yun. From Davao del Norte, kinsa man to. So, igsoon, let's pray na. Naakay bisyo, naakoy. So, gimini mo, Brad Arniel, ikaw o ako? Wala na ko'y bisyo. Ikaw? Inom sigarilyo na ako'y bisyo, Lods, inom sigarilyo. Kaya ako wala na. 12 years kape na ako. Set free ni Lord. Mayang gabi, Pastor. God bless you always from Brother Banji Garces Doyag. Let's pray. Gigsoon kay B.A. Brad, Barili Council. Okay, shout out na ako mga brad na ako dabi. Barili Council from Macdot. Okay. Long live mga brother. Uban sa grasya sa Ginoo. Ako mga brada sa siya, no? Skip Throne in Arms. Long live ta kanunay. Perminti na. Mga brad, sultian ta mo, no? Mga brad na ko around the world. No? Yes, makita nyo nga, dili na ko ingon nga active, pero naagyapon ko nagiya sa akong mga brad, pero naamo sa akong prayer kanunay. Okay? Watching from Baungon, Bukidnon, God bless. Baungon? From Ati Tena Vlogs, okay? Watching from Saudi Arabia. Ako na lang i-generalize, no? Tanang mga OFW, shout out, okay? Mga seaman, mga naka-permanent residents, okay? Let's pray, kay lawam ng gabi, mga igsoon. Anyway, our topic for tonight is about Great Commission. Kinsa man gyud ang gitagaag akom aning Great Commission, no? Kay ang uban moingon nga labi na ako wala daw ko ikatungod mo wali, no? Naadyo ko noy gitagaan ana, no? So atong pasultiyon ng Biblia igsoon. Kung para asa man ang Great Commission, para ba yan sa usa ka tawra, duha ka tawra, mga leader og sa tanan. Okay? So ato nang kuanon ron atong klarohon. But before that, let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity. Bisan na late me, Lord, but still, gitagaan mi ni mo kadasig nga mamalandong si mabala ang pulong before may mga tulog. But before that, Lord God, unas tanan susiya mong kasing-kasing, among unahuna mong pagbati, kinasuluran na mo, Lord God, kung na may mga butang Ginoo sa mong sulod, nga wala mi makabantay, wala dahi ka nahimaya pasaylo ami, Lord God. Limpyuhi mi, himo aming takos, himo aming angayan, Ginoo. Maghisgot nimo, kay balaan kayo imong pulong, Ginoo. Thank you, Lord God, sa imong gugmang way paglubad. Bisan kapila mi mapakyas, madali na sa kadangog ining kalibutan. But the moment we come to you, walay higayon, Ginoo, nga imo aming gibalibaran. Wala ka mapuli pagpasaylo o pagdawat namo. So Lord, thank you so much for your faithfulness, even though sometimes we are not faithful, but you remain faithful for us. So Lord, thank you kayo. Nintak na Ginoo, tagaisan mig kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon o willing musunod sa imong pulong. Kay ang blessing, ang favor naa sa pagsunod. And tagaimig kaalam nga langit nun, Ginoo, mao ni among gipangayo, Ginoo. Kay nasayod kami imong pulong, dili siya basta-basta masabtan gamit among inutok lamang kaalam kalibutanon, Ginoo. So we pray right now, we're praying for heavenly wisdom and of course the power of the Holy Spirit, Lord God. Tonight, ikaw lamang among giisa, Ginoo. I pray to all of the viewers right now who are watching this time, tanang magtanaw, makadungog, makakita niini, Ginoo. Ipabati imong gahom, Ginoo. Ipabati imong presensya, ipabati imong dihog, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God, as we listen to your word this evening. Ang nabiling panahon, Ginoo, among itugyan kanimo. Again, you alone will be glorified this time. We adore you, we honor you, we magnify your name. Wala mi giisa nga relihiyon, pundok, grupo, pastor, simbahan, or any denomination
but we only lift up the name of Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. So, ikaw na'y bahala, Ginoo. Nabiling panahon na mong itugyan kanimo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Praise God. Good evening, Pastor. Watching from Indonesia. Sister Nineta Baruyan. Okay. Praise God. And shout out. Ako na yung shout out si Sir Jose Maria. Kitante ka ba Brad? Kitante ka. A good friend of mine, again, police officer. Nga naa sa somewhere in Agusan. Agusan baka, Brad? Okay? So, let's proceed because, ang oras, lawom na gid. Okay? Shout out 151 viewers this time. And mayong gabi sa Sister Gela, one of our subscriber. Okay? English niya ako ang gipili igsoon. Ato rin yung Bisayon. Okay? Naamli ka niya anak na kung anak nagkatawa ko das kong tungod. Kay aircon daw. Okay? Let's proceed. Matthew chapter 28 verses 19 to 20. Okay? Jesus said, okay, again, this is the Great Commission. Okay? Matthew chapter 28 verses 19 to 20. Lab, magkuhan tala ba? Kadiyot sa mga kanong singana to, Lab? Cha! Okay. Ako na yung shoutout akong classmate nga hippie karon sa Antiquera Police Station nga itagaan kong cha niya ba. Siya ba, dara lami kay itong cha mo ba? No, shoutout Police Captain Jasper Reyes, akong classmate, a good friend of mine. Okay. Matthew chapter 28 verses 19 to 20. Akong basahon igsoon. Mao ni ang Great Commission. Jesus said, "Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age." Okay, again, Matthew chapter 28 verse 19 to 20, or verses 19 to 20. Nag-ingon dire, Jesus said, "Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age." Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Okay. So, tonight, igsoon, pahinumduman ta sa pulong sa Ginoo about Great Commission, no? Ang gibilin nga sugo ni Jesus igsoon before siya ning kayab, no? It doesn't mean nga ihani siyang gi-share ngadto sa mga disciple. Para ra ni sa mga disciple. No. Tanan nga followers ni Jesus igsoon kinahanglan aning gitawag og Great Commission. Amen. Okay? Usa gingon dire, "Therefore go and make disciple." This is the last words. Igsoon. Last line or sentence ba na nga gibilin, gibuhi ni Jesus sa wala pa siya mukayab padulong sa langit. Wala siyang ingon nga panglakaw ka mo pakigdebate. Barugin ninyo nga sakto. No. Simple lang ingon ni Lord. Go and make disciples of all nations. Okay? Baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. So kung unsa daw ang gitudlo ni Kristo igsoon. Okay? Ato mang makita ang iyang gitudlo, yung balaod na sa pulong sa Ginoo. Atong i-share sa uban. Okay? Mao ni ang Great Commission ug mao ni sugo sa Ginoo nato. Mao nang makakita mo igsoon nga bisan asa lang ko maglaroy-laroy nagwali. Tungod kay ako lang gibuhat ang Great Commission. Karon man gud igsoon ako nabantayan. Dagang mga tao karon, mga leaders ba. Nabisi og debate, tanawa social media na dagang mga bas nako. May problema na yan, ano? Magrespetuhan na yun, dapat, no? Usahay, igsoon, malimot ta sa gisugo sa Ginoo kay nagbisita ng mga dipinsa sa atong doktrina, no? Yes, may problema na, pero ang atua yung top priority unta dapat kaning gitawag og Great Commission, labi na sa panahon karon, no?
Nag-level up na ang mga dautan, wala lang mo kabantay. Ang uban, wala kabantay nga ang prisuhan, puno na kayo. Ako rin nakabantay, kay sige mo kong sulod sa prisuhan, dili man sila manood ang uban. Nabisi silang debate dito. Wala sila kabantay nga ang mga kriminal, mingsamot kadautan. Ang mga drug lord na naghana, mingsaka ba yaron, di ba? Kabantay mo balita sa inyong station diya, no? Ako naamon ko sa police station, Nixon. Naamon ko dire, no? So, kabalo ko permente. No, mauna nga ning saka ang droga. Pero ang uban, nagsigdebate, naglalis. Kanang na mahuana to sa Biblia, adtuta man nadtuta sa mga kriminal. Atong i-share buhato na to ang gingon ni Jesus, kaning gitawag og Great Commission, ang gingon niya, go and make disciple. Sig debate pero why disciple bisag usa ka buok. Di ba? Bisig debate sakto mi. Wala gining tuo nimo. Anong why ning sunod nimo? Mao bitaw igsoon nga ang uban ingon nga kay ako ingon ko namon ko usa ka video ba nga ingon ko nga dili ko makidebate kay dili lang kay para nako I prepare to win souls than to win debate. Yan ay ning comment daghan. Di po kay daghan mga siguro mga among sa mga libo-libo ka mga ning react nya nag-heart. Daghan kay libo-libo, daghan man tag mga followers. Nay siguro yung mga 5 or 6 ang giingon nga. Mga 5 siguro. Dili jud ka musukol og debate kay may bawaan niya ka nga di ka wa ka natunong og pildi man og kadaan ana. So mao na nga what? Ana bitaw? So ako igsuon nabisi ko sa pag-make disciple. Ang uban man gud wala kabalo nga daghang kog disciple nga mga kriminal. Wala kabalo ang uban igsuon nga daghang mga naa nang duol na ko. And sometimes mag-wonder ko, Lord, kung kanang sige pang debate diha, tinuod sakto pa na ilang doktrina o kana ilang doktrina makabag-o pa ng kriminal. Ngano ang mga kriminal wala man ang nuol nila. Nganong daghan man naghanok nako pastor na magikog nako padong. Pastor, tabangi ko bi kay grabe lulong ko sa makadaot nga bisyo nganong wa man sila didto. Mao na akong gi-question, ngano man niya no, pero still nagpadayon ko awa na ko gimahin ang ilang giingon nga kay gusto man gud nila padibatihon ko pero wala na ko gimahin ko sige padayon lang mo diha. Padayon sa go ako dire. Kay akong gibasihan igsoon kaning sugo sa Ginoo. Pinakalas nga words nga iyang gibuhi before siya ning kayab ingon siya go and make disciples no. Kung ato ni siyang palawman og ayo panangyaw mo iwali ang mayang balita dili kay iwali ang maayong pangita mao man ni gipausoron sa uban no nagwali daw ang mga pastor sa maayong pangita no dili daw maayong balita no sure ba mo no mao na kay ko ha wali mao na ba nga ilang i-generalize ba wala sila kay baw nga wa gali sus Ginoo mao na ingon ng uban nga pastor ang uban gali mo ingon nga kung masawa gali makabantay na sige naman kagwali day ana sige naman ako ikson mo koy pakialam why offering kay tinuod ka nga nagwali sa mayang balita wa ka mag-agad sa offering nag-agad ka sa conviction sa Ginoo naglantaw ka sa kaluwasan dili wa ka naglantaw sa imong bulsa or sa mahatag sa imong giwalihan sugo sa Ginoo igsoon go and make disciples pangutana para ra ba ni sa mga apostoles no tanan nga ning tuo ni Kristo sa tanan nga nakabaton og kaluwasan igsoon okay i-share na wala ka giluwas sa Ginoo nga mag-inusara kabantay mo sa Book of Acts katong atong last nga topic igsoon the other yesterday was to nga kung mutuo ka ni Ginoong Hesus maluwas ka lakip imong tibok panimalay nya karon ikaw pa may ning tuo yang tibuok wala pa man no tungod kay ikaw gamiton kay ikaw nga giluwas igsoon sa Ginoo gipili mo share ka sa imong mga kapamilya in other words mga igsoon kitang tanan nga ning tuo ni Kristo naay katungod igsoon aning gitawag og Great Commission amen dili kay ingon nga wa kay katungod ako kapila ko ina nalig say naghatag nimo katungod nga wala walay tao nag-appoint nako but para nako ang kalipay nga akong natagamtaman sa dayang gibag-o ko sa Ginoo from drug addiction to Christ addiction ng uban mingon hambog ra man imo pamburit daw ba kay gihambog akong kabag-on no wala ko nang hambog sa akong kabag-on kundi akong gipanghambog si Kristo nga nakabag-on ako ngayon man daghan rong sigsimba pero wa na bag-o mao na dakong question nganong sige kung tinuod pa nga Ginoo ang gisimba nganong wa na bag-o ang uban mo ingon nga dili ngani na jud ko kay di pero no I don't think so nganong ako lagi igsoon I'm not comparing myself to them or to others pero ako nagtuo igsoon the moment we surrender we fully surrender our whole life to God igsoon to Jesus
then Jesus will set us free from the bondage of Satan. Walay mabilin kay di ako gikan. Di ko mutuan ang ingon-ingon nga, ay, tao ra man ta. No, tao ra ta. Yes, tao ra ta. Dili ta perpekto, pero ang atong pagka dili perpekto, dili na pwede basihan na to, or dili na ko pasabot nga tuyuan na to sa pagbuhat og dili maayo. We have, because we have the Holy Spirit. Ang Holy Spirit mo tudlo na to. Hoy, di na maayo, makadaot na, di ba? Mao na diha, no, dili na to pwede abusaran ng dili ta perpekto. No, mao ni timan ni Egso ng Dios gugma. Praise God. Pero atong Dios sa hustisya pod. Kabantay mo mga hinungdan niya, nagama siya impirno. Because He is the God of justice. And we reap what we sow. Kung sa atong gipugas, muanita. Balik ta. Dahil mo nadunggan nga, ang ubang tao kung way katungod mo wali. Sure? Okay. Pero ako na po nang gisabot. Kung ang ubang tao wala pa'y katungod mo sangyaw mo wali, why is it that in Matthew 5:16, ningingon man si Jesus, pasigaa ang imong mga suga? Or pasiga ang imong suga aron makita nila ang imong maayong binuhatan og ilang pagadaygon ang atong amahan nga nasa langit. Kabantay mo, pasigaa ang inyong suga. Kung imo nang palawman og maayo igsoon, nya imo nang basahon balik. Gisulti ni siya ni Jesus sa tanang katawhan, mga tao nagwali siya ni. Wala niya gisulti para lang sa mga disciples niya. Pag ingon niya pasigaa ang iyong masuuna ni ingon man siya, walay tao magdagkot og suga nga tabunan lamang kuno. Kung dili ka na jong ipa-shiny, ipasidlak, ipasiga. Now, ingon siya, pasigaa the same way sa samang paagi, pasigaa ang inyong mga suga aron ilang makita inyong maayong binuhatan ug ilang daygon ang ang inyong amahan nga nasa langit. Now, ingon siya pasigaan niyo inyong mga suga. Kabantay ka, i-general niya. Wala siya i-specific. Nga iyang ingon, Pedro, Juan, pasigaan yung suga. No, tanan nga namina og namati. Ingon siya, pasigaa ang inyong mga suga. In other words, mga igsoon, kitang tanan. Kanang mo ingon kag pasigaan yung mga suga, pasangyawon ta na. I-share na to ang Ginoo. I-share na to ang love ni Jesus dito sa mga tao nga nagkinahanglan og paglaom igsoon. Kaya ilang sitwasyon way paglaom, no? Kitang tanan gisugo sa Ginoo to shine. Amen. Mo na igsoon nga, kitang tanan igsoon nga mo claim ta nga naluwas ta, Kristohano na ta, followers na ta ni Jesus igsoon din. Dili lang ta diha kutob. Wala ta giluwas sa Ginoo. Wala ta gitawag sa Ginoo igsoon, giluwas ta, nakabalukas ka maturan nga ang imong trabaho maglingkod lang sa simbahan. No. We were saved, igsoon. We are saved. Gisaved ta ni Lord aron ang atong kaluwasan nga nabatunan ato sang isangyaw sa uban. Mao ning ingon mo ni gitawag og Great Commission. Ang atong nahibaluan ipasa na to. Amen, dili kay selfish na to, dili nga na. No? Kay sa time ni Jesus igsoon, dili pa siya sa kalibutan. Everyday magsisig, wali. Wala naman. So kinsa may instrumento sa Ginoo? Kita may mupadayon sa gibuhat ni Lord. Mao na ning ingon siya, mao na iyang gibilin sa pinakalas ang Great Commission. Ug ang uban wala kabaw ani, kinabisi sila og mana sila ang uban igo ra nga. Okay. Importante luwas ko, nya simba ko. Yan support ko sa ministry. Ana ra. How about disciple? Bisag usa lang, no? Sugo ni sa Ginoo, go and make disciples. Amen. Mo na sugo sa Ginoo igsoon. Og sugo na niya sa tanan, dili kay ang katurang mga leader may mo go and make disciples. No, tanan. Sa tanan nga ni tuog ni dawat ni Ginoong Kristo. Gisugo ta nga manangyaw. Mao na niingon siya, pasiga ang inyong mga suga igsoon. So akong ikadasig ninyo igsoon ning takdaas kagabihon. Kung mo claim ka nga naluwas ka ug naakas kahayag igsoon, hala mga ito tas kangit-ngit unya mo sidlak ta. Ayaw sige puyo og simbahan. Nara ka magpundo sa hayag, puro ra hayag. Di ka may bawaan nga hayag ka kung nakas hayag. Sidlak adtos kangit-ngit. Go and make disciple igsoon. Unsaon ang uban pagkaamgo igsoon, wa man mo sultii. Wa man ka mo sidlak, wa ka mo sangyaw, wa ka nag-make disciple igsoon. Mao ni akong gibalik-balik mga igsoon, my priority is not to win debate, but to win souls for Christ. Kay mao ni sugo sa Ginoo. Pero kung ningingon pa rin si Jesus igsoon nga, panglakaw ka mo, isang yaw ang mayang balita, unya pagdebate po mo, kadadlaw ko magdebate, pero wa man. Ang uban, maingon nga, si Pablo lagi nagdebate. Si Pablo man to, Pablo rin mo.
Di ba? Pero akong hinumduman Igsoon nga na ay bersikulo sa Bible nga likayan ang pakiglang tugi. Okay? Kay dili makaayo. Nga ako mong Igsoon na mga times nga di kalikayan makakita kog debate ba. Lahi jud Igsoon, lahi murag garbo ang nagpasulabi, no? I'm not judging, wa ko mo judge nila pero based ako ang gibati iba nagtanaw lahi gyud nya. Hangtod mura na lang magbinata, murag magsinugsugay nya, ininsultuhay which is para nako di man malipay ang Ginoo ani. Siguro para nila nalipay ang Ginoo pero para nako I don't think so. No? Pero kung siguro para nila nalipay ang Ginoo ilhapon na basta ako pud ni. Mas gipalabi na ko Igsoon to win souls. Again, yesterday, Sunday, no? Ako ning gi-share gina akong balikon. Speaking of making disciples, wa ko mag-expect Igsoon nga katong ning bisita na mo gahapon. Shout out day Brad kung ning tan-aw karon. He is from Danao, Bohol. Unya ang iyang wife is a teacher karon sa high school unya. Nagkita nami sa una kaila na gud mi sa iyang asawa, single pa ba. Wa ko magtuo nga siya day bana niya siya wa pa nangalagad sa Ginoo. Then pag adto niya sa Abu Dhabi man siya gikan ako ning balikon na kay ako ning isibo ang make disciples no. Mao bitaw ni hinungdan Igsoon nga karon daghan kog disciple bisag nara ko sa Facebook, daghan kay magpa-advise nako. Everyday na itag 200 ka buok mga message ka pin usay 300 din ako maukab. Lord sao man ni ako pag-reply Ginoo daghan kay sila. Pastor, gusto ko magpa-disciple mo. Pastor, giyahi ko. Pastor, unsay angay na akong buhaton. Pastor, mauni. Pastor, akong uyab. Pastor, mauni akong mama o papa. Pastor, akong bana na ikabit. Pero nagana. Pero di man po na ako balibaran kay gisugo man ta to make disciples. Now, balik tas tong ning simba pag Domingo. Tinga ko kay pagawas na ko, padong ko simbahan. Anara masimbahan ning luyaw. Nay nagduha ka motor sila. Katawa siya nako, kitsa man niya. Gikan day siya og Abu Dhabi. Wa pa siya si Mana Igsoon. Unya. Ingon siya. Ning testimony siya nga mao ni ang tinuod mao gyud ni kay nagnama jud si Pastor James kay Father's Day man. Mao to niya. Nagistorya mi after sa iyang wife Igsoon diri sa balay kaya diri man nangaon. Ingon siya. Pastor, salamat jud ko sa Ginoo pastor kay gigamit ka sa Ginoo para sa kong bana. Himaya sa Ginoo lang. Ngano day unsa istorya ni Sister Ani ni siya pastor? Akong bana mo simba-simba pero dili gid ingon nga kuan ba murag siguro respeto lang pero sa diyang naabot siya sa Abu Dhabi mingkalit daw kog labay sa iyang Facebook pero wal dili siya interesado murag iya ra bitong palabyon and then nay mga time nga mag-Facebook siya moabot daw ako ang page man zero kani hantod gitagaan niya gigayon hantod sige siya paminaw Igsoon iyang nabati ang presensya sa Ginoo. Okay ba mo Igsoon nga perting lipaya niya na ay kabag-uhan nga nitabo siyang kinabuhi. Naminaw lamang siya ani. Mao ni akong gingon Igsoon na ako na busy ani kaning live, ang uban ingon pangwarta. Grabe jud sila ka judgmental. Pero ako lang para iprangkas kadaghanan mailahan ang pangwarta kay dili epektibo. Once ang nagwali Igsoon mao ni timan ni Igsoon, once ang nagwali pangwarta mailahan na kay habol di kadot iyang wali. Ngano man dili na gamiton sa Ginoo kay ang motibo hugaw. Never mo gamit si Lord og mga magwawali nga murag naong og kwarta. Di na ganahan ang Ginoo na. Ang gipangita sa Ginoo nga instrumento kanang putli ang motibo, kanang ang motibo Igsoon para sa kaluwasan, dili para kwarta. Mo na nga ang uban ningon ang pangwarta ra man ang ka Pastor James kay live daghang viewers unya daghan opiringan din na siya. First and foremost wa ko nagbutang og GCash diri. Wala sa ko nagbutang og bank account. Okay? And then, aside from that, mao lagi niya akong ibalik-balik. Mailahan man ang pangwarta nga atong motibo sa pagwali kay dili sad ta epektibo. Kay ang Ginoo dili basta-basta mo gamit og magwawali nga kwarta ang tuyo. Maayo mo istorya pero ang una-una, kwarta ni gumano. Pero ang Ginoo mo gamit effectively sa usa ka magwawali kung ang iyang tumong ug tuyo, iyang motibo, iyang intention para makabaton og kaluwasan ng naminaw. Nya Igsoon di panghambog kabalo na baya mo. Usay gali akong i-post dire nya uban kay masuko man hinoon ako mag-post dire. Naman usay nga mag-screenshot bitaw ko. Nya akong ibutang dire i-post ang uban masuko nga ana ma. Basta daghan kayo masuko sila nga nay mga adik-adik nga nabag-o. Pasalamat gali mo kay ang mga adik-adik na bag-o kay kung wa pa na nga bag-o inyong mga anak basin mao pa na mabiktima sunod. No, dapat unta magpasalamat mo na
Di ko kasabot sa ubang mga bashers ba. Moingon sila nga, daghan kag istorya. Wa sila kibaw kung unsa mi ka mga barumbado. Pasalamat lang mo. Kay kami nga mga banggiitang adik-adik gibag-o sa Ginoo. Kay kung wala pa, ipakatag. Ako igsoon sa una sa adik-adik pa ko more than 16 years. Pero daghan na ako mga gidisciple. Daghan kay kong mga gipasuyop. Ako'y nagbunyag og sabo. Mao na nga makaingon ko. Pasalamat gali ning mga tawhanan ni kay daghang mga kriminal nga nabag-o hinduol sa Ginoo. Nya, glory to God gihimo tang instrumento sa Ginoo. Mangbas man noon wa sila kay bawo nga pareha ning ako so na ako'y mga disciple nga mga hitman go di pangambog. Mga init kay ko. Mga hindi basta-basta di sila ganahan nga ibas ko. Ang uban nagsige nagpangita. Kitsa man ni taga-disaan pero akong gignayaw to wala na taani. Nanatas pang Ginoo. Kung unsa man to mga ulo sa una nga init kayo, wala na to. Bag-o na tang binuhat. Atong mga kinaiya, batasan sa unang atong pagkabarumbado, wala na to. Gilubong na to igsoon. Ngayon na sila pasaylo na po. Pasensya na ka, Brad, Pastor, pasensya na ka. Di ko muangay nga ni mga naagidagkan mga mulaban na, o di kalikaya na. Kay diha, bantagikan, pero ako ning sabot na po ko kay hinoon. Para ganina, na ako'y kachat-chat, ako ang kauban ko sa bisyo. Nga, mingon bay, padayon bay, kay support minimo. Kay kailangan ko sila nako. Siguro ang uban magtuo labi na ako bagis kay naon ay mga bungot-bungot tuo sila o kanang adik-adik kay ba. O sila kay bawo nga na ako bungot kay mga bungoton pud akong misyon. No? Bagsik kay ka para atong ningsod ko prison ni son. Ningsod ko prison bagsik ayo. Gasulob ko fraternity nga t-shirt ba. Tanaw sila nag-short ako ana to mga piniriso. Pastor na? Oh, pastor na ikaw. Membro po kog akro ang ina pero inactive na ko pero nagsige kog wali sa mga akro karon. Pastor ka wa sila katuo ba? Abi no Megson pag humana kanta mi wali ko na nanghilak ang mga piniriso. Pag humana Megson ning ingon tong uban nito nga. Mao ni pastor nga kung ganahan astig kayo bagsik kay ba. Pastor kabalo ba ka nga naay tigsod na mo diri mga pastor pero mga bayuton mga purma wa jud mi mo angay ba. Ilaha po ng komento dili to ako Okay? So mao na nga ang uban i-judge kun nila kay bagis na ko kayo. Yes, mauni ang akong gipili nga personalidad tungod kay nga akong misyon. Wala mo kay baw kriminal, mga drug lord, drug poser, drug user, palahubog, mga adulterer, mga hilig ug babae mauna. Diha ko gikan. Wa koy angay pud magpakuan kay bitaw nga perting limpyon ko. Diha ko gikan. Nya sugo po ni si kong asawa. Lab. Pakuan na gud lab ana ba? Ana ko ana ba no? Pero ang tinuod igsoon, si Lord nagtan-aw sa kasing-kasing. Amen? So, dili ta mahimong effective niya nga vessel ni Lord or instrument kung atong kasing-kasing na isyo. Bisan limpyo pa kay tagpanagway sa ubang pananaw sa tao. Kunya maayo kay tamuwali. Limpyo kayo, nakalungslip, parehan eh. Hinlo kayo, kaya mo ko inibas na ko. Pastor, palit pa kag blade. Kanay mong bungot, barbasi na, kay nagwali ka nya di ka ngayan kay bunguton ka o dili ka sato pa day bungot day basihan or malangit. Ako silang iprangkahan ang akong misyon mga bunguton mas dali ko makaduol nila. Okay? Ana diha no? Mao na mga exon again. Di basihan ang physical appearance or outward appearance like what happened to Prophet Samuel, di ba? Katong iyang gi-anoint ang mga igsoon ni David kasabaan sa Ginoo. Ikaw man god Samuel na ka nagtan-aw sa panggawas. Ako nga kasingkas, Ginoo, ang Diyos nagtanaw sa kasing-kasing, matong si David yung ipili. No? Ana na mga igsoon din. Again, kitang tanan nga ning tuo ni Kristo nangalagad sa Ginoo. Gisugo ta sa Ginoo ning gitawag og Great Commission. Wala ta giluwas sa Ginoo igsoon nga kana bitong magsimbara. Wala ta giluwas sa Ginoo igsoon nga maginusarara. Again, akong balikon ang the book of Acts ni ingon siya, Believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved along with your family or with your household. In other words, luwason ka, ikaw una, apil imong tibok panimalay. So, kinsa man day gamiton sa Ginoo para atong imong tibok panimalay. Ikaw, in other words, ikaw nga naluwas, gitagaan kag katungod sa Ginoo nga muwali. Ang imong nasinati og naibawaan nga kamatuoran, isang yaw na nimo. Amen? Mao na niingon siya sa Mateo 5:16, ingon si Jesus, pasiga ang inyong mga suga, inyo nga, daghan, inyo, no? So kitang tanan nga ning tuo ni Kristo ni dawat igsoon. Usangyaw ta. Kung mag-agad na ta nga atong mga leader sa simbahan may muwali.
Maato ka na nilang pila ka population dire. Tibuok kalibutan. Dire lang sa tuang lugar. Maato ka na dili. Manang kita nga nakabalos ka matuoran igsoon man ingon ang balang kasulatan. Pasiga ang inyong mga suga, no? Sangyawi sila, walihi sila igsoon. Ganay paglaom ni Kristo, nay milagro sa Ginoo. Unsaon la pagkaibaw igsoon kung mag-agad ra kasi imong leader nga unta bisitahan. No, dili na maato. Kay daghan kayong tao. Kabalo mo ang Pilipinas overpopulated ta. No, mauna nga kita nga nakaibaw sa kamaturan sangyaw. Amen. Wali. Great Commission mao ni gibili ni Kristo igsoon. Pinakalas nga pulong nga iyang gibuhi. Okay, balo ba mo igsoon nga sa panahon karon? Dagang mga tao nga tabangunon. Sa panahon nga na sila problema, ma-depress sila, asa sila dagan. Adto sila dagan sa Tanduay, sa Pundador, sa Red Horse, adto sa Kaylayan, manuyo og Shabu, aron makalma daw. Pero pag human, pagbaba sa tama, napagyapon ang problema. Nga naman, kay wala sila kay bawo nga naaday Ginoo nga muhupay sa ilang kasakit. Wala sila kay bawo nga naaday Ginoo nga mo comfort nila, muayo sa ilang kasing-kasing nga samaran. Kay wa may ning sulti niya. Maunang this evening igsoon I encourage everyone. Go and make disciples. Mangutana ko ninyo igsoon. Naba mo'y disciple diha? Sikusa lang ba? No? Go and make disciples. Sugo nis Ginoo. Magpaabot pa ka sa inyong pastor, sa inyong leader, unsa may mga mentor nimo nga may mawali at imong barkada ang adik-adik. Nga ikaw adik sa una. Mao bitaw gibago kas Ginoo aron balikon to nimo tong mga adik-adik nimo barkada aron ikaw may mosangyaw nila pareha nako. Ako igsoon karon sige pa man kog tipo sa mga barkada, sige kog sangyaw. Sige kog share nila kay ngano man. For me, mao ni reason and purpose why God took me out from the darkness. Gibira ko niya igsoon. Giluwas ko niya, gipahigawas ko niya sa tanang makadaot nga bisyo. Aron katong ako mga amigo higala barkada nga nalulong sa lain-laing makadaot nga bisyo nga naa sa depression, ako'y gamiton sa Ginoo. The same nimo igsoon. Wa ka giluwas sa Ginoo igsoon, wala ka gipahibalo sa Ginoo sa kamatuoran just for nothing. Naay misyon si Lord. O kabalo na ba yata igsoon nga karon nowadays lahi ang generation karon unya mas ning level up, kabantay mo, mas ning level up ang kadautan, ang wickedness, no? Ang evil, ang kangit-ngit, grabe ka igsoon. Yeah. High-tech na kayo ron igsoon, no? Muna nga, kita nga mga Kristohanon, now is the best moment or the best time nga mo share ta. I-share na to. Pastor, gusto ta ko mo share, Pastor, naigo man ko ng wali ni mo. Di man ko kamao mo istorya. Ayaw ko istorya. Epektibo mo wali ang kabaguhan sa kinabuhi mo. Tanawa, ingon si Jesus, pasiga ang inyong mga suga aron makita nila ang inyong sunod, maayong binuhatan. No? Kung di ka kamao mo sulti, ipakita imong maayong binuhatan ang kabaguhan nga imong natagamtaman, sukad na himugso si Kristo sa imong dugan. Ipasidlag, ipakita na sa tinuod lang mga igsoon ang pinaka-the best, ang pinaka-effective nga sermon nga wali, kanang imong kinabuhi nga nabago, kanang imong kinabuhi nga nginghawas na ka, gikan sa kangitngit ug naa sa kahayag. Kaya naman, daghang magwawali karon igsoon nga dili epektibo, kay mayrag istorya, pero wa sa buhat. Daghang magwawali karon igsoon nga grabe isu kay mawali. Mao ni, maayo kay mo say-say Biblia from Genesis to Revelation, maayo kay pero nganong walay agi, nganong walay effect, ngano man kaya ang iyang giwali, wala makita sa iyang kinabuhi. So kung inyong problema, Ikson, Pastor, gusto may o Great Commission, but how do we start? O kung saon man ni Pastor, di may kamao mo wali, di ko kamao mo istorya. Okay ra na. Pasiga ang inyong suga, meaning, ang inyong maayong binuhatan, ipadanag nila. Makabantay lagi na sila. Tagaan mo example. Akong kagalingon, okay? Pero hinoon sa time na nako igsuon tabian man jud ko, no? Sa tungod sa kalipay nga akong natagamtaman sa Ginoo nga padung na biya ko i-rehab, gitagan ko second chance ni Lord, second life ni. I consider myself, my body igsoon as a second life, second chance ng gihatag ni Lord. Tungod sa kabag-uhan nga akong nabatunan, agresibo jud ko muwali. And then aside from that, ako sang gipakita ang binuhatan. Example, dagan mo example.
way back na sa mga maybe 2014 or 2014 kay dili pa man kuminyo ato. Dito ko sung barkada nya nanuyop sila. Okay? Nanuyop sila. Nya actually brad nako. Unya sige sila agdan ako. Wala pa ko ning wali na pero sige sila agdan ako. So akong ipakita nyo igsoon nga bisag dili pa ka mo wali. Di pa ka mo sulti. Pero imong ipakita ang binuhatan ba good deeds. Epektibo na nga wali. So sige sila tunol og tuter nako. O mga former drug dependent kailangan tag tuter no. Okay. Sige sila tunol nako. Ha? Adi anak ako. Hantod nahurot na nila duha ra man to kaputos. Nahurot na nila igsoon. Din-approve nila nga lahi na jud ako. Nya na bless sila sa akong kinabuhi. Wa sila magtuo nga ang banggitang adik-adik sa una nga maoy magsugo-sugo nila og dagani ko sa kabulig, dagani ko 1.8, dagani ko mao ni balik 5. Ngano ko nung dili na ko matintal og wala kuming sabay nila. Wa pagali ko ni sulti nila igsoon ang akong binuhatan na kawali na. Mao ni akong giingon ninyo igsoon. Kung dili mo kamao mo storya kay kaning Great Commission making disciple. Of course, di man ka maka-make disciple kung di ka mo storya. So kung para nimo maglisod ko pastor kay di ko gusto ko pero di ko how unsa pag istorya di ko kamaw mo wali pastor wa ko kay eskwela Bible school ako naka-eskwela ko ganina na nagka-chat na ako so wa siya mag-expect nga wa ko ka eskwela ning eskwela ko pero ako na human kay lahi sa niya akong ministry ba daghan kay mangita na ako so instead nga mo continue ko sa study nako sa seminary ako na lang gipili nga mo stop and mao ni. But praise God, basta calling nimo, fruitful gina, epektibo gid, no? So mao na igsoon. So sa to all of the viewers right now nga managan na di ka kamao mo storya, di ka kamao mo wali. Ipakita sa imong binuhatan. Kung naa sila maghudyak ka dia, grabe magligid-ligid na sa kahubog, unsa dia? Pwede ka mo join nila pero ayaw og apil og inom, ana bitaw. Pareha ning barkada nako karon nagtan-aw. Brad, naka dia? Brad Joy Pintados, are you there? Okay? Kada mag-inom ang iyang mga barkada mo appeal na siya. Nya magdam na siya baso kana bitong disposable cup. Nya magda siya tubig. Appeal sila dito, cheer. Tubig iya ila dito tanduay pundador, no? So ana nga pamagig so nakawali na ka pinagi sa imong maayong binuhatan. Wala lang sa baba pero sa buhat o kabalo ba mo igsoon? Epektibo nga wali, epektibo nga sermon para makamata ang naa sa nahikatulog naas kangit-ngit kanang buhat pasultion. Amen. Mao na epektibo kayo. Matingaam na sila. Yawa man ni kayo. Di ba mao maning laog kay ako sa una so katong nanuyop sila ang barkada. Ingon sila. Di ko katuubay nga ingani na ka. Sa una gali bisag ang silupin daw wala na isulod. Tilapan daw na nako ng kanang plastic sa shabu bitaw sa sachet ba. Bisag pait kayo. Ako pa ko nang pakpakon. Wa ko katuubay nga ingani na kagiunsa nimo ako silang giingnan. Dito na ko ning wali. Akong gipauna ang buhat. Then ning follow-up ra ko gistorya ako silang giingnan nga. Inganam ko ni bro, ang kabaguhan nga akong natagamtaman karon dili ni ako ra. Kay kabalo na ba mo kung kita-kita ra da how many years ta nag-attempt nga magbago. Chamba na kay na di ta kasuyop og duha ka adlaw lipay na kay ta. But then next day suyop na pod, di ba? How many years ta nag-attempt nga mabago pero wala gyud. Pero karon lahi ni ang kabaguhan nga akong natagamtaman kay gitabangan ko sa Ginoo. Ha? Yawa ba na? Mao tong kadugay ni sige bro. Tagay kong number nimo kay magpa-advise ko nimo kay gusto na jud ko muhawa ni nga bisyo kay kapoy na kay ko gasto kay mahal unya na ako'y gusto paliton di na ko mapalit kay ganahan jud ko aning illegal nga droga, no? So sa akong binuhatan palang igsoon good deeds mao ni gingon ni Jesus sa Mateo 5:16, so that they may say your good deeds and glorify your Father which is in heaven. Sa diyang makita nila itong maayong binuhatan. Maayong binuhatan, dili kay naningkamot nga buutan nga magbinuhatan, no? Maayong binuhatan nga resulta ba, bunga, sa diyang nahimugso si Kristo sa tungdugan. Sa diyang nakigrelasyon ta ni Kristo, nam ginay resulta, maayong binuhatan. Sa diyang imo nang palihokon, pasultion ang imo ang binuhatan, diha nila ma-realize nga, wow, nagyuday Ginoo. Kay mao maning banggitan kayo. Piti nga di ka na maligya maning siya mao maning di ba mao maning nakabuntis. Ginganaan jud ko. Wa sila katuo sa naitabo nako ba. Engko salamat sa Ginoo himaya og dungog sa Ginoo lamang kay kung ako lang no
16 years kapin. Wa jud ko nabag-o, pero sa dihang akong giapil si Kristo sa akong pagbag-o, akong naangkon ang tinuod nga kabag-uhan. Dili relihiyon, no? Dili relihiyon. Walay relihiyon makabag-o, no? Daghang aktibo sa relihiyon sa una, kauban akong suyo ug syabo. I don't think and I don't believe nga ang relihiyon makabag-o. Biblically, ang makabag-o na to si Kristo ra. Because according to His word, John 14:6, I am the way, the only way para makabaton tag tinuod-anay kabaguhan si Jesus, the truth, kamatuoran, kinabuhi, kabag-uhan or bag-ong kinabuhi si Jesus ra. Amen? Walay lain. And then sa John, ingon po diya, if the Son sets you free, you will free indeed. Okay? Kung ang anak, si Kristo, mupahigawas nimo sa mga kadautan or mga gapos sa kaaway or makadaot nga bisyo, mahimo jud kang tinud-anay nga gawas nun. In other words, kung bag-oon ka ni Kristo, mabag-o gyud ka. Pero kung ikaw ra, di ka kabag-o, di ko mutuan ang uban. Ang uban moingon nga, nganong iapil-apil man na nimo pastor ang Ginoo sa pagbag-o? Imo man pasangin lang ang Ginoo. Nga pwede man ta mabag-o. Kung kita-kita ra, but-but. Di ko mutuan na igsoon. Nga naman, daghan kong barkada nga nga nagbag-o na daw siya pero naay mga okasyon musuyok pa. Lipaton rang asawa, lipaton rang uyab. Ano mo tagaybaw maom na atong mga barkada sa una. Ang tinud-anay nga kabaguhan gikan gyud sa Ginoo kanang hingpit ba nga bisag dalhan kag pila ka putos din ka matintal. Bisag tagayan ka di na ka bisag usa ka siyat mo sa Ginoo na. Walay mahimo ang tao ana. Kay kung makabag-o pa ang tao, igsoon ako ning gibalik-balik, kung makabag-o pa ang tao nga siya ra, wala na ang tao hingnaog si Kristo dire. Ug yang gihatag yang kinabuhi. Apan si Jesus ning ari dire, gibiyaan niya ang langit aron lang tabangan ta nga makabaton og kabag-uhan. Kay kabalo si Lord igsoon nga kung wala siya, wala tay mahimo. Amen. So again, igsoon, Great Commission. Mao ni ang gibili ni Lord before siya ni kaya. Great Commission. Go and make disciples. Ang nakanindot sa ending igsoon mao ni. And surely once we make disciples, ang ending is, and surely I am with you always. Kanindot. Promise ni Lord. Samtang mag-make disciple taning ingon siya ning saad siya, I am with you always to the very end, katapusan sa imong edad. Wow. Kana kung nag-make disciple ta. Samtang mag-make disciple na igsoon, ang Ginusan mag-uban na to. In other words, ang Ginoo mo bless na to. Ang Ginoo mo hatag og pabor na to. Ang Ginoo mo panalangin na to. Ang Ginoo magmilagro na to. Yang presensya mag-uban sa nato. Ngano man kay ning tuman man ta sa iyang kabubuton. Again, wala siya ming sugo dire nga makigdebate. But ang iyang command mao ni, go and make disciples. Now, 244 viewers this time. Kumusta, Igsoon? Kumusta ang imong kinabuhing Kristohanon karon? Okay? Na ba kay disciples? Or gusto na ka makahimog disciple pero di ka kamao? Morning tips akong ihatag ni mga Igsoon. Na problema kay dili ka kamao mo storya. Pero me personally lang Igsoon, no? Based on my experience, bisag di ka kamao mo istorya pero suwaye lang, tabangan ra ka, the Holy Spirit will teach you. Matinga ka nga naaray mo gawas nga pulong sa imong baba. Matinga ka nga maminaw ning hilak na nga di siya katuwa o ning tulo ang luha Igsoon. Kay ako nang nasinati. Ako di man ko kamao mo istorya o mga Pangginoo. Demonyo ba ta sa una? Wala, pero the moment I fully surrender my whole life to Jesus and then gitabangan ko niya through the help of the Holy Spirit Igsoon, nakamaora ko mo deliver like this. Kita mo? Kita ba mo og kudigo? Kanang mag-live ko? Wala. Grasya tanan sa Ginoo. Kaya ako nabantayan Igsoon, once mo walk ta sa atong tawag, kay gitawag man ta para sa gitawag og Great Commission, okay? Once makita ni Lord nga ning lakang ka, ubanan ka, tabangan ka sa Ginoo. Ug niingon sa Igsoon niya, ako magauban kaninyo hangtod bisan sa katapusan sa imong edad. Wow, diris kalibutan. Di ta pasagdan sa Ginoo. Unsa man pastor, unsay sikreto nga di ta pasagdan? Basta mubuhat ta sa iyang sugo, sa iyang command nga gitawag og go and make disciple. And again, Igsoon, mao ni hinungdan nga di ko makigdebate na ako diri na busy. Imagine na, glory to God lang, nananaron. Okay? So, thank you guys sa tanang ning bisita dire. God bless. So, tanawa, na ako i-share ninyo. Busy ko sa live, no? Make disciple magyapon eh.
Wala ko na kinahanglan passport, wala ko na kinahanglan og visa nga mo to go abroad. Pero tungod niini mga igsoon, nag-abot-abot na tanawa. Yes, daghan ko na ako yung mga disciples karon sa lain-laing nasod. Mag-message na ko. Imagine, glory to God lang dyan atong last Sunday from Abu Dhabi ning ari dire. Atong ning aging mga Domingo na taga Cebu ning ari dire murag tulo na sila kabuok. Taga Cebu Bohol ba yan eh. And then they mga resident from Germany ning ari dire. And then they resident from Japan ning ari dire. Followers ra igsoon, dirira. So pwede nagali ka dire pun magwali ka, no? Ayaw lang pagbutang Gcash kay murag naguan murag wata suguas Ginoo diha. Again, pinakalas nga gibili ni Lord, go and make disciples. So akong pangutana ninyo, ning go na bata? Or mauwaw pa ta? Or something, nga, kanusa man ta mag-start? Gipaabot tas Ginoo igsoon. Igsoon, kabantay mo sa palibot, grabe na kadautan. Hangto dili ta mo go, dili makahibalo ang mga dautan. Nga dautan day sila. Dili makahibalo ang naglakaw sa kabakakan. Nga bakak day lang gilaktan. Nagtuo sila, sakto sila. Pero sa dihang atong himuon ning giingon ni Lord nga go and make disciples, basin in Jesus name, mauna ang paagi nga makamata sila. Ug timan ini igsoon, the moment we go and make disciples, saad sa Ginoo, ug ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa inyong kinabuhi o sa inyong edad. Hangtod matapos inyong edad nining kalibutan na mag-uban ko kaninyo. Ug nilain ra man ni si Lord ug musaad og mag-uban. Kay once mo promise si Lord nga mag-uban, tanan niyang panginahanglan, iyahan ang gibantayan. Atong problema, iyan ang gibantayan kay ning uban man siya nato. Tanan natong pagabuhaton ubanan ta sa Ginoo. Og dili lang na siya kay ning uban nga manghinanaw lang sa tong problema, sulbaron usab niya ang atong problema. Kana kung mo go and make disciple ta. Ug akong ikadasig nyo karong gabi igsoon, let's go. Uban ta. Uban ta igsoon. Daghang mga kalag nagpaabot. Maybe kani nga message may gusto gi-pa-share ni Lord for us tonight because maybe some of your friends nga wa mo kabalo ba nga nagpaabot na dai nga sharean ra ninyo pero maulaw mo nya wa mo mag-expect nga open day siya, no? Pero nagpaabot ra dai ninyo. So until when kanus-an ninyo suwayan igsoon, kanus-an ninyo sugdan. Gipaabot ta sa Ginoo. Ug labaw sa tanan, I believe nay gihanay, nanay gi-set up si Lord nga mga kalag diha sa kilid-kilid para atong sangyawan. Basta lang mo go ta, basta lang mo akta, mo move forward ta, si Lord na bahala. Amen? Si Lord na bahala. Again, we are called to make disciple, not to win debate. To win souls, not to win debate. No? So, arita sa mga kalag igsoon, ano man, luoy kayong kalibutan, daghang kairog mga dautan, wa kay bawon sa ilang buhaton. Daghang naghikog, wa kay baway nag-share nila. So ikaw diha nga nakabalo ka sa kamatuoran, lihok na. Let's go and make disciples. By the grace of God and through the help of the Holy Spirit, tabangan ta niya. Amen? Kay kung kita-kita ra, wala man tayo mahimo. So ayaw ka, tagaan ta mong pagdasi ka. Igsoon, ayaw kahadlok nga wala kay training, wala kay Bible school. Hey, look at me. Walay training. Walay Bible school. Pero karon kinsa akong gitudluan na mga time katubangan ako mayor, mga hippie sa kapulisan, abogado, maminaw. Hangad, ang uban manghilak pa. Kinsa ra ko igsoon, walay training. Wala kahuman og seminaryo, midterm ra ko. Pero tungod kay akong gisunod ang sugo sa Ginoo nga mag-make disciple by the help of the Holy Spirit. Nindot ang resulta. Kita ra may gipabot sa Ginoo. Dili babag igsoon ang imong weakness or imong sitwasyon. Ayaw tanaw sa imong kahimtang. Remember ang kasagaran ra ba majority? Kanong gipili ni Lord kasagaran? Mananagat, di ba? Napoy panday, di ba? Murag ordinaryo kaminusan pero once magpagamit ta sa Ginoo. Bisag unsa nimo ka ordinaryo pananaw sa tao, ma-amaze sila kay gamiton kas Ginoo. Amen. Let's pray. Father in heaven, salamat sa imong mensahe kanamo this evening about making disciples, Lord God. About soul winning, Lord God. You remind us tonight
sa imuhang Great Commission nga imong gibilin Ginoo kanamo, that we are called to win souls, not to win debate. So Lord, tabangin, I pray to all of the viewers right now, Ginoo, nga mahimo namo ni Ginoo, kay luoy kayong kalibutan karon Ginoo. Luoy kayo nga mga kadugo, kaliwat, grabe naglunang sa mga makadaot nga bisyo, naglunang sa kadautan sa kasalanan Ginoo. Tabangi mi Ginoo nga maka make disciple mi, tagai mi kaisog Lord God, boldness to share your word Lord God. Kaalam nga langit nun, di ho Ginoo nga di mi mahadlok bisag kinsa pa na among katubang Ginoo, kundili uban sa imong tabang among isangyaw ang kamatuoran Lord God. So Lord, again, not by might nor by power, but it's all about the power of the Holy Spirit. So we rely on you, we rely on your wisdom Lord God. Kaya kung kami wala kami mahimo Ginoo. So Lord, let your Holy Spirit magagiya kanamo, magakonbiktar kanamo unsay angay buhaton, unsay isulti tudloi mi, kay dili mi makahimo kung kami ra. Pero uban sa tabang nimo, uban sa lamdag sa Espiritu Santo Ginoo, mahimo namo ning gitawag og making disciples Lord God, kay mao ni gibilin nimo Lord. Hallelujah. And for us Lord God, pinakanindot ni nga preparation sa imong pagbalik Ginoo, nga kanang maabtan minimo nga nanangyao, maabtan minimo Ginoo nga nag-make disciple Lord God. Pinakanindot ni siya nga pamaagi nga magpaabot mi sa imong pagbalik, kayo maabtan minimo nga nagbuhat sa imong kabubuton, sigurado nga madala gid mi nganha sa imong giandam nga langit. Again Lord God, to all of the viewers right now who are watching, managanna di ka mao mo istorya, tagaig kaalam Ginoo nga langit nun, tagaig kahibalo nga langit nun, pagpanabot nga langit nun sa imong pulong Lord God, tudloi Ginoo, walay imposible kanimo. Ebidensya nimo Ginoo, gigamit nimo mga ordinaryong tao sa una nga nahimong mga banggiitan nimong alagad Ginoo. So Lord, wala ka nagtan-aw sa training sa among pagkatao Ginoo, nagtan-aw ka sa among kasing-kasing. Once mo say yes mi sa tawag nimo, and then gamiton mi nimo effectively. Again Lord God, to all of the viewers right now, tagai mi kaisog kadasi Ginoo, nga mulakang gyud Ginoo magpagamit nimo Lord God. Kay ang panahon karon grabe na kadautan Lord God. Ang mga tao karon nagkinahanglan gyud sa imong pulong, nagkinahanglan sa mensahe sa paglaom, mensahe nga magdala nila ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Again Lord, thank you for your word. I pray nga kani nga mensahe magkahatag na mugdugang kaisog Ginoo, nga mobarog sa kamatuoran, dugang kaisog nga mosangyaw Ginoo, dugang kaisog nga magpagamit nimo Ginoo, kay nagsaad ka nga dili mi nimo pasagdan Ginoo. And I pray also Father God sa tanang mga viewers karon, tanan nga nagtan-aw karon Lord God, unsa man ilang problema, again unsa man ang ilang pinaka-gikinahanglan karon nga milagro. Again Lord God, unsa man ang ilang gikinahanglan, gikinahanglan karon nga milagro. As of now Lord God, at this moment, ihatag Lord God, mamuhat ka. Unsa man ang pinaka-need nila karon this time Lord God, tagboa Ginoo. Let your power Lord God mo manifest ana nga situation, ana nga area sa ilang kinabuhi. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Walay matago nimo Ginoo. Kabalo ka kung unsa nga area sa ilang kinabuhi karon nga need ang imong milagro. So Lord, mamuhat ka, magmilagro ka anang dapita sa pangalan ni Jesus. Thank you Lord God. And this time we claim the victory. We claim the miracle by faith in Jesus name. Among giangkon ang kadaugan, kagawasan, kaluwasan, tinud-anay kabag-uhan sa kinabuhi, grasya, panalangin, pabor gikan kanimo Ginoo. Mga kahibulungang butang Ginoo, ngay mong gisaad sa Jeremias 33:3, ang kuno namo na uban sa dakong pagtuo. Mao kini among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinaagi sa ngalan ni Jesus nga mao among bugtong agalon o personal nga manluluwas. Amen ug amen. Praise God, hallelujah. Again, mabungahong kagabion mga igsoon. That's all for tonight. Love? Kuwanta love siya? Hallelujah. So, salamat sa inyong pakiguban ako mga igsoon. And again, before na ako ni anyway, akong ibalik ang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios. Siya lamang ang angayan, balikan, walay ako. He deserve all the glory. And then anyway,
So wala kabalo sa tong YouTube channel na ang link igsoon ani nga caption. Pray ra mo subscribe igsoon, mas dali mo makadungog na ako dito kay wala na yung mga parehade sa page, magsige pa mo pakli. Yan dito mas dali i-save, i-download igsoon. Praise God. So again, all the glory and honor belongs to the King of Kings and Lord of Lords, and thank you kayo mga subscribers, mga followers, mga new followers, welcome kay mo ani nga page. And I just want to invite everyone to, or encourage everyone to invite your friends as well. Amen. Para ma-bless sila. Kabalo na ba yan mo nga daghang na itabo ani nga page, no? Para sa kay mayaan sa Ginoo. Sister Joanne, thank you so much ni Human Juday. So again, that's all for tonight. Akong ikabilin, ampo, amping, abanti, takanunay. Taliwala sa mga unos, igsoon. Magsayaw-sayaw ta, taliwala sa unos. No? Look forward ta igsoon ni Jesus. Kay na dito ang daganan, and ako nag-ampo nga sa itong mga tulog karon, ang presensya sa Ginoo, ang iyang gahom, mag-uban ka nato igsoon. Iyang mga angels, maglibot ka nato. Karon safety ta, safe and sound. In Jesus' name. Kung sa tanang mga friends na to diha, followers na sa lain-laing nasod, I believe adlawan ron diha, no? I pray nga tanan ninyong buhaton i-bless ni Lord. Tanang buhat sa inyong kamot, panalanginan sa Ginoo, inyong mga lakang, giyahan sa Ginoo. Amen? So again, that's all for tonight. Good night everyone. See you tomorrow. God bless. Again, to God be all the glory.